Grabe kay una naman ako. Agay, kasakit ipangihi. Agay. Usam ni agay. Putol-putol kong agay, kasakit agay. Agay kasakit. Agay. Agay, lah nagnana. So mali. Patay. Maunam siguro ni giingo nila nga nasira. Resulta na lagi ni nga dili ta makutintos tong asawa. Patay ko sa asawa bawo kung masira. No. So tambalan ning sira ha. Ay, sakto. Sulti sa kong mga amigo. Butong ko no ang makapayo. Kita ko butong. Ay, jackpot. Maayo gini kong sira. Kining di makuntinto og asawa. Resulta. Kaning butong mo'y makapayo sa ako ang sira. Grabe lisura. Perting pagkadanguga. Resulta na sa pagkauwagon nga mutira og bisag kinsa. Pero di mabalaka. Kay daan ako'y tambal. Ay, sakto. Kan ni. Sulbad ang problema. Walang diskarte. Waan sa na tubig. Siga na. Okay. Ato ni pabukalog mayo ba. Kaupag mayo, syaro din ni ma. Init na yun. Ang ini, pabukalon. Kana. Monik, lamig ini siya inani. Ay, resulta agay. Kainit. Tabunan, haron dali mo bukal. Okay. Resulta niya ba kayo? Kinilaging di ta makuntinto tong asawa. Init malining kayo. Kani. Gaso-aso na. Kani. Sulban ni kita kong problema ba. Yaro ni. Oh, ni sekreto ba. Tambalan ang atong gipamati. Patay igong daw aniwan Yaro ni. Pero tinigini pagkainita. Patay na yung mga kagaw ani ba. Kanaw na to kuno. Agoy. Bukal-bukal. Tubo na balik. Dako ang bangaga. Sakto na ni. Okay ni. Ako ni na doon sa klibunan. Yung init man atong kapinan. No. Solba di yung problema. Sana ay, kung ang hapin ay. Matay. Dako ang bangaga. Ginoon. Oversize mo saning ako Sana Makulbaan po ni kong kibuhat Sakto ba kanino? Hinoon. Wait tao. Mingaw. Sugda ng urimos. Atong ipagawas ang donyor. Init man. Natural init. Bisugbago ni. Aso-asoon man din no. Ari ipabuto. Ayaw na. Look, Ruby nito. Puro mag-true. Init yung kayo. Napaw naman din kayo. Success! Hayahay na akong pamati. Di, wow. Ay, makatabang gini yung butong. Kay, palimpyo siguro siya. Kay kanang, siyempre init. Ang alis nga muso. Dito ba? Uy, may nabs! Himala. Kaya
nahimas mo ra kag imuha wa ka na kinahanglan sa kuntaba nga. Kadalihok ra ba nimo tawag nako gamay pas mo ako'y pahimas mohon. Tinuod na, may labs. Napas mo ko. Pas mo kusog. Ah, unya okay na. Napa? Ay, Napa dira? Pakuan na tabi kay murag galain pud ako ang kuto-kuto ay kanang hapdos. Kasi gamay lang gamay. may labs ka nang. Sobra naman na. Istorya sa mga tiguang. Maot na gamiton kung ako nang nagamit. Ay, too man ka, wa man ko mapas mo. Feel naman ako ba mo ina ko gamay ba tara kung unsay lami ba. Tara mo makinarte lagi dayon maginako. Ay, wala. Inuglabay na. Ay dili. Ano yan naglami? Ay, inani kasi siguro glami ning himas mo no. Kagod. Ayaw di ma. Kempa. Ano la Angel glami na? Ha, bang batok lagi ni. Saan di himas mo nimo? Siyempre, butong niya. Inito na siya. Igbukal-bukal. Manimaho mo na. Ay na nagbaho dito ay ang butong initon hain ko dabi. Na Angel nagbaho. Unsa di ay ni? Pagtarong ba unsa ni himas mo ano bahong batong man ni? Ay go. Wala nga nang pilit-pilit man ni. Ano? Pagtarong dira ba unsa ni ba? Ini. Kuan lagi na himas mo ko kay pas mo kuskusog. Pagtarong na di pas mo sa kusog gaya ni manimahong batong di ay. Insa mo tuloy kalain akong kabuhi ani. Sama ni ay, kuy klaro ba nimo? Sunod. Magpuso ka kabo. Unsa man guna? Kuan lagi himas mo. Unsa ni mas muha lagi kanu like baho? Ay siguro may lab napanos. Napanos na. Nya imo pa yung napanos. Unsa ka na sulti nga? Kuan na di ay. Uli napanos na. Mo gani unsa ka na sulti? Imo pa masang gipaabot nga kuan tilawan. Unsa may lasa di ay? Lang to. Batong lagi.